Marketing ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Totok pakatok sa Udto alas 12:15 nagyod sa kautuhon mga kabisyo my love so sweet. Kumusta ta ninyo diha o ginaot nga kamo diha nakapani Udto, nakapahimsog na sa inyong kalawasan o wala na mo laing pang ipang bati diha kay tungod nagtumar na mo sa tuwang produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement. Nga epektibo jud kayong mo pakgang og mo tabang sa inyong pagpalig-on sa inyong lawas. So imong kalimot mga kabisyo my loves ha, Calabo Plus Herbal Food Supplement. Okay, oray mismo ang epekto. Live ta sa toong Facebook page sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga Facebook page or Calabo Herbal Product Gesture Marketing, and sa ato ang Katok Confession Facebook page. Like, share, follow, and also kung gusto mo magpadala sa inyo ang mga confession, send lang mo diha dapita sa Katok Confession Facebook page aron sa tong programa at na siyang mabasa. Message lang ko ninyo ha. And unsa pa ba? Tuod mga kabisyo, hala sige, doyog ta katong mga wala pa nakapag vitamins diha kay daghan pa mo mga buluhaton basin niya magluya mo. No, hina kay inyong immune system, labaw na kung ang inyong trabaho exposed sa init sa adlaw or di ba ka wadwad sa pag hugaw-hugaw. Oh, kaya na mga trabaho, especially butang nito, mekaniko ka. No, ang imuhang trabaho exposed ka sa mga chemicals na may ngana. So better dapat boost ang imuhang immune system. Okay, lig-on og warang kada gyud taman bang imuhang kusog hantod sa paghuli nimo pagpahulay og pagdayon nimo og mata pagkaugma. Diba? So Angelic C vitamins para sa protektado og himsog nga panglawas, gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog. Inom sa Gesture Angelic C with Sodium Ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content, puno sa mga minerales og modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus og bakterya. Gesture Angelic C with Sodium Ascorbate. Hello day may udto. Diya sa mga kabisyo my love so sweet nato sa Punod Sawang Gindulman Bohol. Okay, maayong udto ni Bersamin Sensya, Narisma Tema Bersabal, Doña Beruan, Victor Galpo, yan Narisma Nancy Lia Urbana, Gumatay, Aloy Bersabal, Jeric Beltran, Monray, Balaba, Kagawad Chris Galinato, maayong udto Kate Carson Ulano, Rufo Galpo, Cesar Bernido, Dong Bets, mga gwapa sa Miss Minchin. Naminaw, dagang salamat. Gikan ni John Mark. Mayong udto diha sa inyo ha, padayon ta sa tuwang mga gipangbatig kaanyag mga kabisyo my love so sweet ha. And sa ubang sa mga nakatayab sa tuang station karon sa tuang programa rather no. Ala sige, kubati taw padayon ta nani init sa tuang programa ang Katok Confession. Laing kaagi nga tuang siren. Ala sige, manukad ta mga kabisyo my love so sweet. Aniya na ang atuang Katok Confession. Tawagan lang ko sa pangalang JC, taga Davao. Pero nagstay na ko karon sa Luzon. Naabot ko diri sa Luzon kay nagkatampuhan mi sa akong mga ate. 4th year high school pa lang ko na ako'y na feel something nga bukol sa akwang wala nga or left breast. O gaanam-anam gid siya og kadako. Gitago na ako ni sa akong pamilya kay lagi mahadlok ko nga magka-problema sila kay nagpait man pud mi sa kwarta. 3rd year high school pa lang ko nawalaan na mig haligi sa tahanan. Dili huyang siguro inyong balay. Dili amahan na lolo baba. Okay. Siya mi ka magigsuon ug ako ang bunso. Kay ako man ang bunso, akong ate ang nagpaskwela sa kuha hangtod makagraduate ko. 2015 ni-graduate ko og days lang ang nilabay, nangita dayon ko og trabaho para makapalit og kung unsay pwedeng itambal aning akong bukol. Nagkatrabaho ko sa usa ka laundry shop. Samot, dagan kay kemikalya nga mga sabon. Gitaw no, kung nakay nga na sakit, dapat likay jud ka sa mga chemicals sa mga kabisyo my loves no. Okay? Kaya basin niya mukuan siya ba? Musamot ba?
Nagkatrabaho ko sa usa ka laundry shop. Usa ka semana ra ko dito kay di makaya ang kamingaw sa pamilya kay stay in man mi. Mao nangita ko laing trabaho og nakasulod ko sa usa ka bakery. Asa mo di po niya maayo niyang nganyan trabaho sa bakery, may kiling. Ngano man, puno po sa kemikal. Dili. Puno sa pan, mabuto dyan niya, masili sa kaon. Naning kamot kog trabaho para makapalit og tambal og makapa-check up. Maski hindi kaya sa kong lawas, ginapilit Japon ako kay lagi walay laing mutabang sa ako kundi ako lang. Tama po niya halulubaba no. Wagi tayo mutabang lain sa tuwa. Ang atuwarag yung kaugalingon, ang atuang pwedeng mahimong rescue, kumbaga. Wailay mo tabang sa kuha kundi ako lang. Nagsige na kog overtime sa trabaho. Mahulog nag 32 hours on duty ko unya 3 hours lang ang pahulay. Naman di kay gibati nagbilar-bilar pa jud ka. Kabuyagon ba? Na feel na nako na dako na jud ang bukol every week ko gapa-check up maong mahotdan ko kwarta. Nagkataon pod na nakuutan ko sa downtown. Nakuha nga ko ang cellphone ug wallet maong nakautang ko sa akong ate pampalit og cellphone. Days pass, gichat ko sa akong classmate o giingon niya nga kalat daw sa akong ate na palautang daw kaayo ko. Grabe naman po siya. Sige daw ko glaag maong way kwarta. Naman ta ako'y trabaho pero way kwarta. Sa akong nahibala, nasakitan ko. Oo, galaag ko pero gusto lang pug ko malingaw kay stress na kaayo ko. Maong ning text ko sa iya ha. Pila akong utang kay bayaran na nako para mahuman na ng mga yaw-yaw nimo nga storya. Sa ka-stress nako sa trabaho kay 24 hours na kong ga-duty, mauna nga akong na-text sa iya ha. Pagkabuntag nag-reply siya og didto nag-start ang among away. Yapi lang iyang anak na bag-ong abot gikang abroad. Oy, gikan pag abroad. O, yayamanin dito tuod niya sila gihapon day pod may kaya pala. Lagi mga salvation nga mga igsoon gid nyo. Sakit na kaayo ang gingon sa akong pagumangkon maong napilitan kong mulayo. Kung may gani akong isa ka ate na naadri sa Luzon, gidawat ko og nisugot na makipuyo sa ako. 2 months ang nilabay, nawala ang akong bukol sa akong breast. Happy kay ko kay sa wakas makatrabaho na ko. Makatabang nako sa kong ate og nagsugod na pud kog uyab-uyab diri. Anya, delikado po niya. Di niya maayo niya. Mawala lagi ng bukol si mong stress, pero bukol si mong heart, magawa siguro niya diha. Sige na ko ihi og dugo. Ugoy. Palipong ko. Makuyapan, tapos mahilantan. Nakog maayo. Maong nagpa-check up ko, kauban akong uyab kay basin buntis lagi daw ko kuno. Pero lahi man ang finding sa doktor. Di man buntis, kundi ovary cyst. Uy, ang bukol sa tiyan niya adto sa siyang breast niya adto sa iyang ovary. Nahugnong akong kalibutan pag-ingon sa doktor. Wala ko kabalo asa ug unsaon nako ni. Ngoday nawala akong bukol sa tutoy kay nibalhin na di ay. O kailangan ng operahan as soon as possible kay daghan na daw namatay sa ovary cyst. Wala ko kabalo unsa nga akong buhaton kailangan gid nako ani karon si mama. Kailangan na ako kong ate pero unsaon? Di man pud pwede na magkaayos lang mi tungod kay hapit na kong mamatay. Sa karon gabalik-balik ko sa ospital ug wala na ako kabalo kung unsaon nako ang ako ang kinabuhi na layo sa pamilya. Usahay manunaan ako if ever ba pag mamatay nako ma-realize nilang mahal ko nila. Gipang hawakan gyapon nako until now ang giingon sa ko ate sa debut nako last February 22. Nako daw gihapon ilang baby. My family if ever mabasa ni sorry and if ever mawala nako tuluyan kayo pa rin ang true love ko. And I really miss you so much. Salamat sa akong
katapad diri sa ward kay gipakonek ko niya sa iyang wifi para maka-confess og sa akong uyab nga never kong gibiyaan. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan. Ikaw ang pangarap, nais kong makamtan. Sa buhay ko ay ikaw ang kahulugan. Paita ka kahimtang lulubaba no nga ingana nga ikaw na nagsakit tapos ang imuhang pamilya medyo bugnaw gid sa imuha. Noon sad makalagot bitaw gid kaayo kana bitong igsuon. Ako na ako igsuon kabisyo no. Palangayo jud kayo siya. Pero ako ang ginapaningkamutan sa kong kagalingon nga mosabot nga basin na agid siya kailangan. Usay makasulti ko adik-adik ano. Yani bago ra kanya kahatag pagkasunod si Manya mangatag ngayon niya pod. Huwag makaon. Konsensya gid tuod ka, bation jud ka og galagot, bation jud ka og pagduda kung sa gibuhat niya. Okay, di man pod musulti pod tuod. Mo bitaw dili pod musulti, di butugan. Og tarong, basta mo yun siya gigutom ko kay kwarta, nagasto na kong ani mo na niya tapos kita nga magulang kay tungod na sayod ta niya nang kaimtanga kaagi man ginato na no, di ba puta maluoy kung wa ato na nasinatian. So kita pod bisag abot lang kung tinuod bag dili no. Nakaagi man pud nato na mamakak. Pero lahi ba to mo kay mamakak man ka para i-date nimo. May tama ka. Pero di gyud mawala sa magulang ingana ang bation og gunahon-naon. Makalagot bitaw gid kayo. Mo makasulti tag dili maayo towards sa manghod kay para makaamgo siya. Kung unsa ba namatikda nato nga mali nga gibuhat niya or ginahimo niya pero wala ta na side sa unsa giyahang gipang aswat no giyahang gipang pasan, di ba? Kay kung siguro nasayod patuod ning iyang magulang igsuon, dili man siguro sila kasulti ni ana lulubaba no. Tama gyud. Di gina sila manginganya buhang imatunon ka niya tapos sultian pa nimo ginganya mga maot nga storya imo manghod. Ha? Wa ka kilati? Gusto ka magabaan? Ha? Kita pa mga Pinoy nga hadlok kita gaba. Pero boyagi. Dapat kamo kung namoy mga ipambati ay yung pagtagot-tagot sa inyo ang kagalingon, paibalo na sa inyong pamilya. Kay masakit kay pamilandungon bitaw nga dugay naman dai nimo nang ginaantos nga ginatago nimo kay murag di nimo gustong i-share sila unfair kay na siya no. Dako po na siyang sala nga imong buhaton nga sa inganang ihikaw nimo, itago nimo ang imong balatian sa imong pamilya nga pwede man ta ka matabangan. Di ba? Nabuhi punta ka pero wala nimo gisulti sila mura ka samag nag-suicide. Nga pag mayon tag nag-suicide imuhang gi kalas-kalasan nimo ang kinabuhi. Ayaw mo pag dumili, ayaw mo pag ula-ula, ayaw mo kadlok, ayaw mo paglangalangan sa pagpangayag tabang. Di magaling mo makapangayag tabang ang mga sultihan niya, tagay kong tabang ani mo ni, ipahibalo lang ninyo. No? Ipahibalo lang ninyo nga, sarong naka sa hospital, perminti di na may bayan. Tapos napag-uyab lulubaba, saro dilipod mo sultig mutugan. Ati, mong suon na ba ti? Narabad di sa hospital ti. Pwede ni mo di bantayan dari ti kay murag kapoy na kayo. Lakaw sa pugko. Paminaw na ako. Ang uyab mo hinyong dyan nato ba? Nga naman, nakasulti ka. Alangan, kay dito naman tato sa iyahang touchkey unta. Pero ni baba man sa obari. Kabalo na ka. Unsa niya ada sa obari. Ibitad siguro niyang bukol paubos. Lahi makagunahon na lulbaboy. Pero I like it.
Anyway, mga kabisyo, my love, so sweet. Kung naglabad ang inyong paminaw sa duyog sa paglanog-lanog diri ka nato, ay way ka ba kay tungod na ay Calabo Plus Herbal Oil Element. Oh, sulbad di sa mga labad ha. Haplas mo ni ining liniment oil nga numero 1, aprobado, garantisado, mga kabisyo, my love, so sweet. Oh, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, sa mad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. Mupatay pod sad sa kuto, moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit. Bugnaw nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent, alang usab ni siya sa mga nasa opisina o kabuhion sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas panabon, gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kini gihatod kanato sa Gesture Marketing Calabo Plus Herbal Products, kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Alas 12:30 na, mga kabisyo, my love, so sweet. Padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa tuwang paglanog-lanog, kumbati gihapon ta sa pagpahimsog diri sa programang Tutok Pakatok sa Udto.